Maayong adlaw mga kapatid, liway abasti para sa News 5 Bisaya. May buwelta si International Criminal Court Assistant to Counsel Cristina Conti sa gisulti ni Senator Robin Padilla bahin sa kalambigitan sa sanksyon sa US government ngadto sa judges o prosecutors sa ICC sa kaso nga ginaatubang karon ni former President Rodrigo Duterte. Sumala ni Conti, dili diretso nga konektado ang sanksyon sa ICC sa kaso ni Duterte ug dili kini ingon og karma sa mga judges o bisan kinsa nga sakop sa korte. Kiklaro niya nga ang sanctions resulta sa investigasyon sa ICC batok sa pipila ka Israeli o US officials dili tungod sa kaso ni Duterte. Sa laing bahin gisulti ni Padilla nga makalilisang kung ang usara ka Dios ang mobalo sa mapahitason, gamhanan ug walay kasing-kasing ug iyang giingon usab nga gibalibaran ang house arrest ni Duterte nga giingon nga gusto sa mga Pilipino. Kini sa lamatong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa bang mga balita ug update. Amping tangtanan.